website at Radyo Natin Network ng Manila Broadcasting Company. Sa Pilipinas, iisa lang ang radyo. Serving the Philippines, Radyo Natin Nationwide. EXL Makabuhay Plus, Health and Wellness for God's Glory. Mata sa buntag, mupangong may kasanag, sugaton ta ang paglaom. Magkabuhay nga panahon sa tanan, ayaw pagluya-luya diha, friends. Bawal magkasakit. Sige, dirita mag-umadubanta sa itong programa nga naghisgot kini og kaayuhan bahin sa tuang panglawas. Hatod ka nato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Kini si Ate King, inyong magkauban para sa EXL Health Trivia. Mga higala, ayaw kalimti ang pagtumar sa EXL Makabuhay Dietary Capsule. Gama gikan sa puro og natural nga mga sangkap sama sa makabuhay, neem, ashitaba, garlic, guyabano, turmeric, moringa, vitamin C, sodium ascorbate, vitamins B1, B6 ug B12 nga maka-improve sa blood flow ug brain function. Maka-improve sa metabolism, mubatok sa kakapoy ug stress ug sa cancer. Produkto sa EXL Life and Herbs Nutraceutical. Bueno, hisgutan nato karon ang bahin sa tanom nga elepante. Pamilyar ba ni sa inyuha nga sagot? Sigurado na kailamuan ni kay ang uban, ginakuha nila ang bulak ni Ineron ibutang sa dalunggan himong arios-arios. Ang tibok parte sa tanom o sagbot nga elepante ginagamit kini sa pagtambal sa pipila kabalatian. Ang mga dahon, ni ini emulant ug diuretic. Usa-usab kini ka insecticide, anti-dermatosis. Dinhi sa Pilipinas ang decoction sa mga gipaugang ugat nga ginagamit kini nga pamparegla. Ang duga gikan sa mga dahon ni ini mausab ang ginatambal sa mga samad, mga ulcer sa panit ug mga furuncles. Ang juice gikan sa maong tanom mo'y ginapatulo sa mata para sa conjunctivitis. Ang mga dahon ginagamit sa bisip Poltic. Ang mga liso ni ini masticated o ginakaon. Maayo para sa sakit sa tiyan, pampurga sa baby, tambal sa hypertension, makapabalik sa kusog o ganang sexual. Ang dinukdok na preskong dahon sa elepante ginagamit sa para sa sakit sa panit, pruritus o scabies o tambal usab kini sa bughat. O labi na katong mga bagong panganak. Adunay anti-inflammatory, antibacterial, anti-tussive, antioxidant, antipyretic, antidiarrheal, anti-cancer, anti-diabetic properties. Ang maong tanom nga elepante na ilagayod gapang tambal sa mga nabughat. Unsa may hinungdan sa bughat? Unsay angay buhaton nato aron malikayan kini? Atangi sa tuang pagbalik. Kayang grasya sa Dios, gamhanan ug madagayaon gikan sa tinubdan alang sa baskog ug himsog nga kalawasan. Aniya ang ilang pagpamatuod. Rosalie Alparo, 55 years old, Barangay Sarabia, Coronadal City, Marbel. Akong ginabatsyag sang una, perti kami sirabli ang kabuhi ko sobra. Isa ka tuig, maglapit duha ka tuig ang ginabatsyag ko nga wala ko gana magkaon. Hindi ako makatulog. Sakit ang akon nga likod, naga-jacket ako 3 o 4 ka jacket, kag naga-medyas pa ako, kag nagatabon sa akon nga ulo. Tuod hindi ko ma-express kung ano gid atong ginabatsyag ko, nga sobra wala ako gana nga magkaon. Bisan lugawan ako, 3 lang jakot sara ang makaya ko. Sige lang ako higda, magbangon ako, nagalipong ako. Kag ining akon nga lawas, ining akon nga kamot, bukog panit na lang tungod sa wala gana nga magkaon. Sang gabi nagpray ako sa Ginoo nga siling ko, Lord, tagay ako sa alam kung ano ang dapat ko nga pagahimuon. Kag sa to nga time nagapamilin-bilin na ako sa akon mga anak na magsiling ang akon nga panganay. Mang ipa-doktor ta nakakayperti ka na kaniwang. Kumaglakat ako gabalang-balang ako. Tungod luya ang akon nga lawas sa wala kaon. Kag ang akon nga tiyan lupyak na gid ni kayo. One time maghigda ako. Ikapon kong akon nga tiyan. Daw mahikapan ko na ang akon nga tinai tungod sa kanipis. One time pagbugta ko sa aga, God will make a way sa mga tao nga nagapanawag sa iyang ngalan. Pag abrihan sang bana ko ang radyo namon, nabatian na akon nga mga dalunggan nga pamatian ko sa XL Makabuhay. Dito kog nabatian kag may naghunghong sa akon nga amo na siya ang akon nga pagainomon. Kay may health tips dira sa radio nabatian ato si Dr. Bray Palangi. Amog ang inomon ko XL. Bisan hindi ko katusngaw, ginhambal ko sa akon mga bata nga baklan ako sang EXL kay akon pagainomon. Gitake ko 3 times a day 2 capsule. Nabatyagan ko nga miara gid nga alibyo sa akon nga lawas. Nakatulog na ako.
ginaawhag ko gamo. May sakit man kamo o wala, mag-take kamo EXL Makabuhay para masustain ang aton nga lawas, mabos ang aton nga immune system. Nagapasalamat ako tungod aton nga lawas may unod na sang una luyat-yat ni bukog panit amon kunig gabitay ini. Puro subong o himsog ng aton nga lawas, makaobra na ako, makapanilig na ako, makapanglaban na ako. Kay ini living testimony ko gini sa Ginoo nga ako ginaayo niya paagi sa EXL Makabuhay. Madamog nga salamat sa EXL Makabuhay. Ginabalik ko sa Dios ang tanan, dungog himaya pagpasalamat sa EXL Makabuhay. Mabuhay ang EXL Makabuhay. To God be all the glory. Magpadayon kita mga higala sa atong hisgutanan dinhi sa atong programa nga dalit kanato sa EXL Makabuhay Plus Dietary Capsule. 100% made from organic and all natural ingredients. FDA and halal approved. Walay side effects. Okay, sayro nato unsa man kining bughat. Uy mga kababaynhan, ilabi na katong mga anakan paminaw. Nasayod ka ba nga delikado ang bughat? Nakasinati ka na ba og sakit nga diin inay maayo grabing sakit sa kalawasan, magluya, sakit ang ulo ug kalinturahon pa. Kung nakalitan ang imong lawas ug wala pa kaayo ka naayo, mamahimong nabughat ka. Ang bughat, binat o relapse, usa ka kondisyon din wala pa hingpit na balik ang kabaskog sa lawas gikan sa pagkasakit. Ang bughat mamahimong masinati sa mga adunay kumon nga sakit, mga babaeng bagong panganak. Take note, ang pagpanganak usa ka major operation o kinahanglang dili lamang hingpit nga pahulay kundi pagpabalik pa sa kusog. Normal delivery o cesarean man ang mga bagong nanganak, mamahimong makasinati og bughat kung pugson ang kaugalingon nga mulihok-lihok dayon, walay saktong tulog. Daghang hinungdan nga mabughat ang usa ka tawo. Kini kung maghago samtang duna pay gibati diha sa iyahang lawas, stress, kakulangon sa nutrisyon o kanunay pulaw o aron di mabughat, mas maayo kung magpahulay, kaon og masustansyang pagkaon, likay ang pisikal nga pagkahago o makahatag alibyo sa bughat. Mao ang pag-inom sa tubig nga gikan sa pinabukalang tibuok parte sa tanom nga elepante. Inumon kini hangtod nga maayo na ug dapat permi bag-o ang inumon, adlaw-adlaw gyud ka magpabukal niini ug dili mag-stock. Natural kini ug walay overdose, maong wala kay angay kabalakan. Ug para sa hingpit nga kahimsog, kaabtik o kabaskog pagtumar og EXL Makabuhay Plus Capsule inubanan sa healthy lifestyle ug napamatunan kini sa siyensya, natural alternative medicine, Ayurvedic medicine, traditional Chinese medicine nga makahatag og mental, physical ug emotional health and wellness. Sama na lamang sa pagkaon og klase-klaseng plant-based nga mga pagkaon ug gulay nga kining prutas pod, lagutmon, liso o bulak sa mga tanom nga makahatag og kaayuhan sa mga sakit, makahimsog sa kalawasan, makahatag og taas nga kinabuhi, kabaskog ug maayong panlawas nga layo sa balatian. Para sa dugang informasyon bahin sa EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement, text or call sa 0917-728-1434 o 0907-968-0085. Ang EXL Makabuhay Plus Capsule mapalit sa mga butika diha sa inyong dapit. Siyempre, una ta magbulag-bulag, lain usab nga bulawanong pulong atong hinumduman. Kinutlo gikan sa basahon sa mga panultihon, Kapitulo 14, versikulo 26. Diha sa kahadlok sa Ginoo, mao ang lig-on nga pagsalig, ug ang iyang mga anak makabaton sa usa ka dapit nga dangpanan. Remember, dili kompleto nga to ang adlaw o kinabuhi kung wala ang Diyos dinhi sa ato ang kasing-kasing. Hangtod sa sunod higayon na usab mga higala, uban-uban gihapon ta sa kanunay. Ako ang inyong Ate Ging dinhi sa atong programang puno sa pagtulunan og impormasyong panglawas, kauban kanunay ang EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Buhay at makulay ang buhay sa EXL Makabuhay. Alang sa inyong mga pangutana, text o tawag sa 0917-728-1434, sa 0917-728-1434. EXL Makabuhay Plus Dietary Supplement. Sigurado o garantisado. Mapalit sa pinakadool nga butika o drugstore sa inyong lugar.